Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Loriena. Magsinamok na pod ko ninyo. Before ta mag-start, please like and subscribe to my channel. Naatay natural nga music background. Hi guys, wala ko lingaw karon. So, nitabo manggod. Naglalis mi kanina. Nya, katulugan ra ko niya. Tanawan nakadungog mo na nagagok. Mo na siya. Paminawa. Mo niya tong music background. Kada gabi. Paminawa ninyo guys. Mo ni ang music background ako. Kada matulog ko. Tsada kay ni. Nice kino. Background ako. The best. Tsada ka akong background guys. I know tanan makarelate. Hindi natin ipakita yung naong shy type mangod siya. Niya, kasi mabutag pa naman makita niya eh. Awayon ta. Ato na paminaw niyang tingog. Wala tulog siya. Mugid niya akong background every night. Tsada kayo ni. Pasikato na to. What? Diba? Usahay, minay siya. Usahay mo kusog. Ako mong ginabulyom mo. Ginabulyom ko pahinay. Usahay pinakusog. Usahay bantayin ninyo mo kusog na sa kalit. Paminaw na to. Diba? Manikusog siya. Wala, background ka na gabi. So, panahan pa mo.